Kabantay mo, gira dire gira didto. Russia batok Ukraine, Israel batok Hamas, Palestine, Hezbollah, Gaza ug Iran, Amerika batok Yemen, ug karon naa na pud tensyon sa North Korea batok South Korea, China batok Taiwan. Wala tay mahimo ug dili nato ni mapugnan kay nakasulat ni sa kasulatan. Mateo Kapitulo 24 versikulo 6 padulong sa 8. Ug makadungog kamo ug mga gubat ug dungog-dungog may tungod sa mga gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan kay ang usa ka nasod ug gingarian batok sa gingarian ug mahitabo ang mga gutom, mga linog sa mga nagkalain-laing mga dapit apan kining tanan sinugdanan lamang sa mga kasakit sa kalibutan. Mga igsuon, kanunay tang mangandam ug iampo nato ang tanan.